Kinita kayo eh. Ayan. Liyawa. Bisaya ni Chuy mani oh. Mo mani permin ako makitaan sa Facebook yawat. Dera. Tulon daw na ako ni. Idol. Pwede pa picture? Ha? Pwede pa picture? Picture sa? Imo. Naka-vlog ka? Wala. Saan mo lang video mo? Vlog. Ano picture mo ka? Dili ko sikat. Sikat mo ko. Sikat sa kuha. Gina idol. Kaisa ra idol, sige na. Ay si picture sa kuha. Kaisa ra ba? Wala yung mga Yan na, Dol. content lagi. Mo yung mga content nga wala yung mga kwintang-kwinton. Dol. Dili li. Nakalayo para pa ko gikan dol. Ha? Layo pa ko gikan. Asa may ikan? Dito sa California. Asa naman tao ka? Ora mo ganyan ni dire dili ta sikat diri ya. Gina dol, kaisa ra dol, pa picture ko. Picture mo, pa-picture mo sa di ko sikat. Ano man? Sige na. Sunod-sunod sa kuha. Sa may problema. Gina dol. Kay Kay pero meron pa tayo kita sa Facebook. Facebook. Sa may Facebook na ko. Ha? Idol gid ka dol, sige na. Facebook. Idol. Sige dili lang sa kuha. Di magsunod-sunod. Pa picture ra dol, sige na, kaisa ra dol. Picture. Ay, mo pa picture lagi kay di mo ganahan. Di mo ganahan mo sikat. Sikat na gani ka daan. Sikat kasi yung sikat ko. Ha? Picture sa Dol. Mo na mong content, ha? Sige Dol, kaisa ra dol. Kaisa Ay, ra. ha? Kaisa ra ba? Unsa naman taong ka? Ano si kuan-kuan ka? Dol. Tanay mong content mo na para makasikat mo gano. Ay na kuan-kuan na pila-pil sa kuha, ha? Gina dol, sige na dol. Ayo lagi picture sa kuha. Kaisa ra dol, picture ra.